Makigsuon ang mga naminaw kay Hesus, kumpiyansa kaayo. Ang mga pagtayog nga mga pulong ni Hesus lagmit gituyo aron pagwagtang sa ilahang kumpiyansa. Gihagit niya sila nga sabton ang kahulugan sa kasamtangang panahon. He challenged them to read the signs of the times. O gihimo niya kining tanan aron mahimo silang gawas noon gikan sa ilahang pagkabuta. Atong gihupay sa Hesus sa diha nga nakigbato kita sa tugaw-galingong kalagmitan nga mahimong kampante. Dili kasagaran alang sa usa ka tawo nga mag-focus sa usa ka piho nga katuyuan. Sama pananglit mutubo diha sa mga hiyas, diha sa pagkasantos, diha sa pagkabalaan, o magpalambo sa iyahang prayer life. Apan sa prangka nga pagbaliwala sa yano nga mga kahigayunan sa aktual nga pag-uswag padulong kana sa katuyuan. Ang maayo nga programa sa kinabuhi magtabang sa paghimo og mga konkretong mga resolution magpuyo sa mga hiyas aron kita mahimo nga adunay dugang kumpiyansa pinaagi sa grasya sa Ginoo mutubo kita sa maong hiyas. Sama pananglit diha sa pamilya nga himuon ang pamilya nga katalingban sa gugma o sa kinabuhi. So ang matag membro maningkamot gayud no? Nga masinati og makita siya. Or ang regular nga pagsimba sa adlawng Domingo isip pamilya. O ang pagrosaryo matag adlaw dili lang sa buwan sa Oktubre. O diha sa itong pagpalambo sa itong pundok banay sa itong basic ecclesial community. Or at least isip usa ka pamilya dunay usa ka tuig outreach, pagbisita sa mga charity institution. Mga igsuon ang Ginoo sa kanunay maghatag og pipila ka konkretong ang-ang nga atong mabansay matag adlaw. Sa katapusan kini nga proactive nga kinaiya nanginahanglan og daghang pagpaubos. Maghimo og gagmay nga mga lakang nga mutubo diha sa mga hiyas ug mas mapaduol kita sa Ginoo. Nindot kaayo ang gisaysay sa unang pagbasa no sa sulat ni San Pablo. Kasi po niya no, naang kinaiya sa atoa no gusto sa ato kasing-kasing nga mapaduol sa Dios, musunod sa iyang mga sugo, pero lahi ang ato ang buhaton. So siguro gasa na siya kung makarealize ka nga sukwahi ang ato ang gusto nga himuon ug diha sa atong aktual nga gihimo. Ug mao kana grasya siya tungod kay makapaminsa kag maayo ug makakontrola ka sa imong kaugalingon ug mao kana mangayo kita kanunay sa grasya sa Ginoo. So mga igsuon lisod ang pagpalambo sa atong spiritual life kung mosali kita sa atong kaugalingon. Nagkinahanglan kini og taas nga degree sa pagtahan sa kaugalingon. No? It requires an increasing degree of surrender. Ato ang tugutan si Kristo nga magtrabaho sa ato ang mga kalag. So unsa may hagit para kanato mga igsoon nga mahimong gawas nun diha sa ato ang pagkabuta. Ikaduha, tagaan kita sa grasya nga makabasa sa kasamtangang panahon ug magpapaubsanon nga muhimo sa mga ang-ang ug gagmayng lakang sa sakto nga direksyon. Ug mutubo kita diha sa mga hiyas sa ato ang Ginoong Hesukristo. Manindog palihog para sa katalingbanong pag-ampo.